Hi guys, magchika sa taba sa kanang mga tininuod bitaw gid sa kinabuhi. Usahay bitaw kanang makasabot ra gid kay ta no sa kanang mga small kay nga mga negosyante like kanang mga vendors bitaw nga gapang luto og suman, bulanghoy or whatever nga gusto nilang lutoon. Nya ma-experience gid nato no kay usahay kanang mamaligya ta parehas nang ikaw may maghimo tanan, ikaw may mamalit sa ingredients, ikaw tanan maghimo sa proseso. And then ikaw may manulod, magplastar, nya kana bitaw yung nya ikaw pa jud ang mamaligya. Kinahanglan pa ka mag-effort kay para makapamaligya nya. Bisag barato gid bitaw kaayo kay lami kay sa feeling nga kanang nay magpalit niya imuha dayon ang money bisan gamay ra kina siya nga amount basta gikan bitaw sa kahago kay murag sa lami kay sa feeling gyud ang ingon ani mga friends busa kanang paghimo bitaw nako ani maka-realize gyud ko pa nga napit yung mga times nga say uy kamahal ba ani or hala barato ra lagi ni so dili gid nimo mahibal-an kung tagpil kung unsa jud ang mga choices sa mga tao. So kanang munang padayon lang kay usahay na pag yung mga friends nga mohangyo or na pag yung mga friends nga kanang murag mapugos na lang mo palit kay ikaw ni. So munang masabtan rapod nato mga friends nga usahay sa negosyo swerte-swerte lang gyud. Ya, salamat lang gyapon ko nga kani ako bitang gihimo karon kay gusto ko makatigo manggod nya kanang instead bitaw nga ma-advocate pud nako ang kanang healthy bitaw nga gakaunon sa akong anak gusto nako ma-share pud sa mga kanang mga bata nga sa mga mami or mama nga lisod na kayo magluto-luto pa. So mao na lang ning way nga makatabang ko sa ilaha nga matagaan pud sila og healthy pud nga mga snacks kay ang mga bata karon kay mahilig kay mga chicharon, mga chichirya. Pero kaning ako ang among gibuhat nga rice chicharon grabe jud ni ka healthy kay rice jud kaayo ni siya tanan. Nabutangan na namong mga flavor bitaw nga mga gulay, mga ingonana dayon kana manang dili pa ni siya daghan kaayo pero hinay-hinay na bitaw nga gusto na ko nga mo last gid siya kay aside ani dili lang rice chicharon ang among products na pa yung mga kamuti, sun, banana or whatever nga unsay ma-discover na ako diri sa kusina kay kung na ako diri sa balay masige man ko luto-luto or ang ingon ani makabantay din ko nga oy perfect din ni sa negosyo. So kung muna ako na kay kids paliti siya kay pang snack gyud ni siya.